Yeah, youths in the house. Check this out. Come on. Yeah, check. Here we go. Kani adto ug karon na usab ang panahon, daghang mga babayi, mga sosyalon, magsulubog sa nina, puro mahalon. Pag-abot sa uyab-uyab, wala magdahom, magpataka-taka bisag walay kalibutan, padala sa uyab. Uyab nga way batasan dito sa kasagbutan. Unsa pay buhaton, sekreto na lang. Na ay mga babayi nga mahilig og whales, dali ra madala na dinag na ay poor whales. Bisag dili gwapo si Mudga si Will, basta lang makasakay ampay gyud sa girl. Gidala dito sa disco, gihubog ug maayo, pagkalipong-lipong gidala na siya sa kwarto. Unsa pay buhaton, kamo nakabalo, pagkaugma naghilak ug maayo. Ngano may enter da na jirjiran, ngano may enter da na purusan, ngano may enter walay amahan, pataka lang og enter walay kalibutan. Ngano may enter da na jirjiran, ngano may enter da na purusan, ngano may enter walay amahan, pataka lang og enter walay kalibutan. Na ay tarong uyab iyang ipasagdaan, kay gipili ang lalaki nga adunahan, asa padulong dito sa unahan. Pero wa siya kabalugi, kalingawan lang sa mga lalaki, gipang pustaan bisag pila ka buok, gipuli-pulihan. Dili siya kaangal kay siya ganahan, walay laing mabuhat, magpadala na lang. Will you marry me? Ang pasalig sa lalaki, buhaton ako tanan para sa atong baby. Unya pagkahuman ang lalaki asaman, ikaw nag-inusara iya kang gibiyaan. Ngano may enter da na jirjiran, dili man magpatuo sa iyahang ginikanan. Karon ikaw nagmahay kay ikaw gikasutan, unsaon pag-eskwela nga ikaw buros man. Ngano may enter da na jirjiran, ngano may enter da na purusan, ngano may enter walay amahan, pataka lang og enter walay kalibutan. Ngano may enter da na jirjiran, ngano may enter da na purusan, ngano may enter walay amahan, pataka lang og enter walay kalibutan. Karon ikaw nagmahay, nganong nagpadala sa imong uyab, perting pagkasipyata, wala na kay mahimo, wala na kay mabuhat. Nganong gipalabi ang imong pag-igat-igat, kabalo manigarilyo, kusog nga mo inom. Sige kuyog sa lalaki, iyag yung palabihon, gisaad sa lalaki nga sila ang magkadayon. Pero asa karon gibiyaan man kahinuon, ulahi na ang tanan kung ikaw magpadala sa mga lalaki. Kadula-dula ra, may paghuna-hunaon ang pag-eskwela, ayaw sa og enter kay bata pa ka magtinarong sa eskwela. Malipay ang imong mama, di ka maghilak, wala pag yung problema, pahimos lisa ang imong pagkadalaga. Slow down put in taon, ayaw una-una, daghang mga dalaga na nga buros na, na anay anak bisan o bata pa, 14, 15, 16 o 17, wala makahuman kay uwag ipalabi. Nganong may enter pagkawalay swerte, imbis nag-eskwela nagkugos na ka o baby, walay ipakaunahin mo na ka nga mami, wala pag yung trabaho di na estudyante. Nganong may enter da na jirjiran, nganong may enter da na purusan, nganong may enter walay amahan, pataka lang og enter walay kalibutan. Nganong may enter da na jirjiran, nganong may enter da na purusan, nganong may enter walay amahan, pataka lang og enter walay kalibutan. Nganong may enter da na jirjiran, nganong may enter da na purusan, nganong may enter walay amahan, pataka lang og enter walay kalibutan. Nganong may enter da na jirjiran, nganong may enter da na purusan, nganong may enter walay amahan, pataka lang og enter walay kalibutan. Yeah.